Mga Salmo 121. Milantaw ako sa kabukiran ug nangutana, diin magikan ang akong panabang? Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakin-as, dili matulog ang imong tigpanalipod. Ang manlalaban sa Israel dili gayud magduka o matulog. Ang Ginoo magbantay kanimo. Ang Ginoo anaa sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo, ingon man ang danag sa bulan panahon sa kagabion. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoon magbantay kanimo bisag asa ka ug bisag unsay imong buhaton, gikan karon ug hangtod sa kahangturan.